Lawom nga investigasyon sa video nga gikagubtan sa mga netizens ang gimando ni Minglanilla Mayor Rajiv Inad sa kapulisan. Kalabot kini sa mikatap nga video, ingon man hulagway nga kuha sa gawa sa usa ka subdivision sa ilang lungsod. Makita sa video ang Dow formation sa mga lalaking nagsulog og itom nga t-shirt ug karsones. Ang giingong video nakapaalarma sa ubang mga netizens. Sa pakisusi sa kapulisan, ang maong insidente nahitabo niadtong Martes sa buntag, Marso 4. Gipasabot ni Police Major Mark Don Alfred Lianza, hepe sa Minglanilla Police Station, nga way angayang kabalakan ang publiko. Ang 61 ka mga langyaw nga nakita sa video, miyembro sa usa ka religious group nga gitawag og Those in Need of Father. Matod sa hepe nga nagmarsya pagawa sa subdivision ang mga langyaw aron dili makabalda sa mga tao sa subdivision sanglit ang ilang kalihukan himuon sa bukid kay ang ilang place of worship sa dakbayan sa Talisay gipa-renovate pa. Ang maong mga langyaw, mga American, British ug Jamaican national. Ug sagad kanila nagpuyo sa mong subdivision. Sud na sa kapin usa ka tuig. Giklaro sab ni Major Lianza nga way dalang armas o bisan unsang hinagiban ang grupo sa mga langyaw ug flag lang ang ilang bitbit. Nakigalayo na usab matod pa kanila ang maong mga langyaw dungan sa pag-ingon nga walay angayang ikaalarma. Instead nga dito sila sa ilahang place of worship, nangita silang place nga mingaw, adto sila sa layo para dili sad kabulabog kay magkanta-kanta man ni sila. Pagpagawas nila mao tong video ha. Ang leader nag-ingon nga mag one line ta para dili ta kasamok sa kalsada ug kwan ba kanang hapsay gani ang paggawas sa subdivision. Unfortunately na misunderstood ug na alarm ang Minglanilla Highlands kay tungod ana nga puro manggod sila foreign national.